everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Sige pa, sulti pa, sulti pa. Sa ganito'y ngani mo. Lingling, ma'am. Lingling, padayon sa paghulagway nako. Buutan ka, ma'am. Mapinanggaon sa imong bana. May anak ba, mi? Doon na, pero Pero unsa? patay na ang inyong anak, ma'am. Unsa? Ma'am, mas mayo tingali nga, kamo na lang ug ang imong bana ang maghiskot bahin sa inyong kinabuhi. May anak na ko. Oo, ma'am. Ug patay na kini. Oo, patay na. May anak na day ko. Unsa may iyangan? Elizabeth, maon ang pangan sa imong anak. Ma'am, ay di na ta maghiskot, anak, ma'am. Uy, kanang makapaguol nimo. Nga nang wa man ko mag-uol. Ha? Tungod tingali kay nalimot man ka nga doon na kay anak. Nga na disgrasya man ko. Hala, pasayloagid ko, ma'am. Pero gidid-an gid miss imong bana paghiskot bahin sa nahitabo nimo. Unsa? Apan nga naman. Kay gusto siya nga siya na ang makisulti bahin ni ini diha nimo. Unya, hain man siya. Nga nung hangtod karon, wa pa man siya mo pakita nako. Tungod kay daghan lagi siya pasyente, ma'am. Usahay kon mauli siya, nakatug na sab ka. Unya, di man siya gustong matugaw ka. Ayaw ka bala ka, ma'am. Matubag ra ka ng daghang pangutana sa imong huna-huna kung magkaabot na gyud mo og si Dr. Joseph. Na, tuan na lagi. May sakit na sab ng imong Ay, ayaw na lagi una ang paghuna-hunas na hitabo ni mo, ma'am. Uy, relax. Ling, may bugpangyo. Uy, sige, ma'am. Unsa man ka na. Tanan ni mong gusto, ako yung tumanon, ma'am. Agawon, tagod ka. May mapagpugahon ko nimo kung mauli na ang akong bana. Oh, sige, ma'am Dorina. Pukahon ta ka kung mauli na si Doc. Boss, ayaw ko pat niya, boss. Lagi kong rason. Parang di kapatso. Dili tinod ang ipasangyo yun ako. Hindi ko espiyan sa inyong kapag, boss. Loyal taon ko niyo, boss. Loyal? Kung loyal ka pa. Wa, untay na kadumdum sa usa sa akong bakasyonanan. Dili utak mo sangko sa ospital sa Puldo. Boss, tinawad na nga akong gisulti. Nilimit na magluib ko dito. Ikaw lang ang wa sa dihang nahitabo ang pagsum sa maong dapit. Ikaw lang. May kilagaw ko, boss. May kilagaw ko. Diin ka ko. Diin ka. Ha? Pilia ang isulti mo. O di ka mahinaykan. Diin ka! Sa bahay sa kumama, boss. Sa bahay sa kumama. Pagtakot! Eman, unsa ba itong buto? Ay, si Troy na. Nga nagipatay man mo siya. Siya ang bitin sa grupo. Daan akong nagduda initawan na. Pero wa lang nako tagda. Sige. Ilabay na sa sapa. Yes, boss. Og timan-in ninyo. Kung di mo gusto nga sayong maanhing, ayaw gyud mo traidor nako. Nahibaw na mo sa mahitabo sa mga taong traidor. Mahurot ang imong mga sakop anang kalaki nimo.
Sigurado ka ba yun nga si Troy ang espiya sa kaatbang? Dili may tabong masayop ko. May mihunghong nako. Eman, kinahanglan mo bakasyon o na ta. Wa pa ko'y ganang mo bakasyon. Pero kinahanglan pa rin mo sila na itong hikayon. Ato na ang tanang higayon, Nika. Ato na. Busa paghuwat sa kung gusto. Kisa na? Aray. Kaumot sa perfume. May nakasuot din sa kwarto. Doon na yun nakasuot din sa kwarto. Karoon pa ko makasimot din matanga sa perfume. Ngit-ngit na ang sala. Kisa makaamisot sa akong kwarto. May bigawa sa bay. Murag ka sa kusina ang sira sa putan. Ngit-ngit na sabdin sa kusina. Wait tao. Pero, imposible nga. Imposible nga hangin ang nagkaingon nga misira ang pultahan. Pumaniilak ang pultahan din sa kusina. Kung mo na, doon ay tao nga nakasuot karon din eh. Hayag ang dabit sa may hardin. Kinsa mo kanin naglakaw-lakaw din sa bay. Ngalaw na makain gabi eh. Anino? Anino? Og tuwa pa ingon sa grahian ang anino sa tao. Kinahanglan mailan ako. Kung si kinsa kini nakasud sa kusina ng gabi ing dako. Kinahanglan gyud. Ay, Ma'am Brenda. Luloy? Ako ni Ma'am. Ay, ganun may gawas man kasabay nga. Bugnaw man kayo din sa gawas. Ikaw ba ang misod sa bay, Luloy? Ha? Wa man kumusod sa dakong bahay, Ma'am. Kaya naaraman sa loyo ang servant's quarters ay doon sa grahian. Sigurado ka? Huwag yung ka musod o mugawas karon sa bay? Ay, wa lagi, Ma'am. Ay, gikan ko sa akong kwarto. Ay, may gawas ko aron mangihi. O, nakita ti ka din. Mao nga may dool ko. May tao nga nakasud sa bay. Oh. Dali, ato pa itaon. Oo, Ma'am. Ay, kini. Ay, magdakog mo na. Sorry, Nika. Wa ko sa mood karon. Hainam sa imong huna-huna. Sa negosyo. Pulos na lang negosyong na si mong huna-huna, Eman. Mahimok ba? Hatagi sa kong time. Imo na ang tanan akong time. Unsa pang may gusto nimo? Ang gusto na ako nga kung ni ata sa tong kwarto, ako lang ang nasi mong huna-huna. Oh. Mao ba? Ay! Hindi pang gusto nimo. Ay, yes ka na. May gusto na ako. Sige pa, Eman. Dili gito pa ingon ang anino nga ako nakita. Ay, ha? Ay, pero wa may anino din ni Ma'am. Ay, gate man na diya. Pero, dili may tamang masayop ko, Luloy. May anino ko nakita. Ay, basin. Ay, naalimungawan lang ka, Ma'am. Gikan sa akong kwarto ang maong tao. Ay, unsa? Ay, sigurado ka. Oh, ang iyang perfume. Humot kaayo ang iyang perfume. Ay, pero, ay, wa may tao din si Ma'am. Eh, sirado ang gate. Ay, unya, bingaw naman din eh. May tao. Ayaw ka bala ka, Ma'am. Ay, singgit lang kung doon ay mahitabo sa sod sa imong kwarto. Dili may tabong masayop ko. May
tao gyud nga nakasuod dinhi sa akong kwarto. Ug dili gyud ni si Luloy. Makikinig bata ka na, Ma'am Dorina. Niya ang imong tambal. Nurse, Good morning. ang sabi na naa sa akong tiilan. Pungpong sa buhak. Preskong mga buhak. Diin makalagikan. Sa imong bana. Ni Dr. Joseph Berdan. Ni Abasya, gusto ko makiksulti niya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!